Gamitin mong pagpapala sa buhay na
We are people, and we love to get connected. We connect as families because of birth. We connect as friends because we click. And we connect as communities because we care. Seventh-day Adventists are people who connect in communities called congregations, which in turn connect to form conferences, who connect together to form unions, divisions, and the General Conference. Why do we connect? It starts with a connection to the Creator, who invites us on a spiritual journey. When we journey together, we can help each other along the way. This journey is a journey of a lifetime. And as we learn and grow, life becomes filled with meaning and purpose. Our greatest joy is in helping others along the way. Wherever you are on your journey, we believe that we have something to offer that can make your life more whole. So the next time you see a Seventh-day Adventist, remember, you're not looking at someone who stands alone. They are connected to a world church that has 18 million members, gathered in 13 divisions, comprised of 122 unions, formed by 600 conferences, serving in 140,000 congregations in 208 countries, who worship in 924 languages, and they all want to connect with you. Kung daung niya akong tanong.
Ningkalaku
Dalaygon ng Diyos, mayong gabi kanatong tanan, kamo akong gi dapit o giabi-abi, ining atong tulumanon oras sa pamalandong. Inyong makita o madungog, pinaagi sa Hope Channel Northern Davao page o sa YouTube channel sa Northern Davao Mission. Kinausab ang inyong higala kapaglaom, Pastor Vladimir Arellano Ondalok. Sa ngalan sa kong mga kaubanan, Pastor Setsuan, ang atong Northern Davao Mission President, o mayon manusab sa itong Sabbath School and Personal Ministries Director, Pastor Raul Imnasi. Kamu among giabi-abi o gidapit sa kanunay nga magasurod kita rin tulumanon oras sa pamarandong. Ato mga pagtimbaya, mga kapaglaom sa atong mga minahal nga nagasubaybay ni ini nga programa. Ato nga special greetings ngadto sa itong mga kapaglaom sa Milali Center Church. To God be the glory, mga kapaglaom. Dalaygon kayang Ginoo sa atong mga pinalangga, diha nga mga kaigsunan, dili ta mo mahurot tanan o mention. Kaya basig i-mention ta mo, niyang uban mo anaho na mention, basig di na ho kasulod diha sa Milali Church. O mayungan manusab sa Tibuok Distrito sa Laak. Sa Laak Central Church, kang Pastor Joel Lloren. Maying gabi ini mo diya, Pastor Joel. Hinaot nga ang imong panimalay. Naakanunay sa Kapiskay, si Obani Ma'am Daday, o sa tibuok usab nga hutong sa imong elders diha sa Laak Central Church. Maying gabi ninyo diya. O mayingon mo usab sa imong silingan nga District Pastor Roque Madidondo, kang Ma'am Glady. Mayingon mo usab kang Pastor Marlon Vidal, Pastor Michelle Monterola, og sa tanan diha nga naglangkob sa Laak, mga kapaglaom. Salamat kayo, Pastor Marvin Maata. Salamat rin kayo sa inyong kanunay nga pagsuporta sa Hope Channel. Og mayon man usab sa itong mga pastors nga sa Davao de Oro. Pastor Bitwell Arindain, Pastor Gerson Arellano, Pastor Jujir Roy Necesario. Salamat kayo sa atong seminar nga nahitabo ngayong milabay nga Domingo. Pastor Garson, Pastor Julius Leonardo, Pastor Reggie Imahinay, Pastor Kirk Swan, Pastor Art Kevin Rio, Pastor Arnold Batbatan, Pastor Jovis Aranti. Salamat diha sa Davao de Oro ng mga pastors nga walay puas ang pagsuporta mayon nga usab. Ug sa tuusab nga mga pastor sa Davao Oriental gikan sa Buston District, Pastor John Michael Alcocero, Pastor Constancio Parcon, Pastor Danny Caraballi, Pastor Jingoy Katso, Pastor Jifunel Llorin, Pastor Denison Leonardo, Pastor Lister de Asis, Pastor Edgar Musonis, Pastor Ernie Cuba, Pastor Jason Hinerha, Pastor Livy Carisosa, Pastor Will Niswan, Pastor Cladjonil Niri. Salamat diha ninyo mga kapaglaom nga kamo walay puas ang inyong pagpaminaw diha sa Davao Oriental o diha po sa Matis Central. Pastor Joseph Gastardo, Pastor, hinaot nga makabaton ka sa kusog o kaligon, balik ng Kapiskay sa Panglawas. I am praying for you. O mayon usab kang Pastor PG Salmasan. Mga kapaglaom, ayaw ka magkalimot diha sa Davao Oriental nga hapit na ang ikapulo nga tuig sa ato nga Hope Radio Mati. Mag-uban-uban kita diha kapaglaom karong July 1 and July 2. Ang tibuok nga hutong sa Northern Davao Mission Directors o ang atong mga administrators, mga kapaglaom, manganha dyan diha sa ato nga celebrasyon isang dekada sa Hope Radio Mati. Thank you very much biya ninyo diha sa Davao Oriental, ha? Nga inyo ka nang isuportaan dyan sa kanunay o sa mga panahon na wala dyan ka mo mga kapaglaom mag dumili sa pagtubag sa buhat diha nga dapit. O dire usab sa mga Del Norte pastors ang ato mga pagtimbaya kaninyong tanan. Salamat dyan kayo diha sa Distrito sa Panabo, Pastor Elvin Lloyd Palomares, Pastor Jiffer Hill, Pastor Alfredo Moreno, Pastor G.D. Punay, o ang Church Pastor sa Miga Church, Pastor Eddie Ratelia. Salamat to kay Pastor Eddie Ratelia sa Miga Church. O mayon man usab diri sa Kapalong, Pastor
Renanti Esdrelon. Pastor Renanti, mayong gabi ninyo diha. O Stibuok nga distrito, Pastor Alan Castor, diha sa New Corelia, Kapaglaom. Pastor Jigo Balanza, sa Tagum Central Church, o sa Tagum South Central, maumano sa bagatong pinalangga atong amahan nga naadiha karon nga church pastor, Pastor Iperponay. O sa imong associate, Pastor Gilbert Cirujos, o sa Tagum Central Church, Pastor Boyet Flores. O din iusap mayon man sa Tagum Center Church, mga kapaglaom. Thank you very much, Pastor Macario Talido o sa imong associate pastor, Pastor Benji Razo. Salamat mga kapaglaom. Inaot nga wala ko'y nalimtan nga pangalan sa pastor. Ah, Pastor William Nakorda, ang akong suod nga higala nga pastor nga ang among tawag ani Duke o Engineer. Inaot pastor nga anak ka kanunay sa kaligun o kabaskog diha sa panglawas. Og niini nga takna mga kapaglaom sa ato nga mga kaigsunan suludo gawas sa nasod sa Pilipinas. Ang amo nga mainiton nga pagtimbaya kaninyong tanan. Ayo ba ninyo kalimpi mga kapaglaom ang pagsuporta sa atong buhat labi na gayon sa Hope Channel, sa radio and TV nato igsoon nga kampanya. Kay karong mga panahon na naghanta og dili maabot tungod sa daghang restriction, tungod sa daghang mga kaguluhan, but the power of media nagapadayon kini sa pagsungasong, sa pagdasdas, even beyond the borders, mga kapaglaom. Adunay dagko kayo nga mga paril sa mga Pinoy-anan nga dili ta makasulod, bisan pagani ang pagsulod sa mga exclusive subdivision, but through online platform, pinaagi nining Hope Channel Northern Davao, nakasulod kita mga kapaglaom ug naabot kadto kanila ang maayong balita sa ilang Pinoy-anan ug daghan gani mga kapaglaom ang nakonverter ug nakabig pinaagi sa pulong strong buhay nga Dios. Busa karon nakagabihon ato kining i-like, ato kining i-share ug sa wala pa naka-subscribe sa atong Hope Channel Northern Davao page, igsoon click na kay mabusog ikaw sa unlimited nga mga pulong gikan sa Dios. Busa, alang sa pagsugod sa atong oras pabalandong, kamo akong gidapit nga makaduko kita sa mga ulo, muhunong kita sa makadali ug atong idangop kini nga programa ngadto sa tong labaw nga makagahom. Magambo kita. Amahan namo, salamat nining dapit karon sa kagabion. Magatuon kami nga maduhog kini sa Hope Radio Tagum, Hope Radio Mati. Salamat amahan nga ang pulong karon among pagkatunan may tungod kini kang Jose nga ingon nga ulipon sa ito. Makapanamin kami nini og dako kayo nga mga pagtulunan sa amo nga kinabuhi. Salamat sa imong gasa ug sa pagtubag sa ngani sa Kristo among manunubos. Amen. Mga kapaglaom, ani anak kita sa atong leksyon. We are about to end the quarter. Igsoon. But somehow, nagkalalom, nagkanindot, theologically, life application, mga kapaglaom, ato na kining ginahinay o pagkinabuhi karon o ato kining nasabtan sa maayo pagayod na pagpasantop sa ato na pagtuon sa balaan ng kasulatan. Si Jose, ingon nga ulipon sa Ehipto. Mga kapaglaom, abin ninyo. Usa sa mga katingalahan nga kamaturan may tungod sa kinabuhi ni Patriarka Jose nga wala joy na record nga sala diha kapaglaom nga iyang gi-commit sa atong pagabasahon nga mga kapitulo o bersikulo sa atong tibuok nga semana nga pagleksyon. We know that he wasn't perfectly sinless, pero ang biblical account mga kapaglaom sa iyang kinabuhi never mentions that he did anything wrong. Pagkanindot mga kapaglaom sa maayo nga balita gikan sa kasulatan. Why? Because Joseph is a wonderful example of a godly man that pleased God in his behavior. Ang susi kapaglaom nganha sa pagka-Diyos nun ni Jose kapaglaom, ang susi sa iyang maayo nga pamatasan, mao kini nga kamatuoran
nga kung imong basahon ang Genesis kapitulo 31 bersikulo 2, naglangkob kini kapaglaom that the Lord was with Joseph. Ang imo bang Dios karon nga imong kilagaran, nagauban ba kanimo kapaglaom? Busa kung kana mao ang imong kinabuhi, wala ikaw kalainan sa kinabuhi ni Jose kapaglaom, because the Lord was with Joseph. Isuon, kung ang usa ka magtotoo nagasalig sa presensya o sa gahom sa kinabuhi, sa Ginoo sa iyang kinabuhi, I will tell you now, he can overcome evil temptation. Paminaw kapaglaom, kung ikaw karon nga magtotoo nagasalig ka sa presensya sa Dios, sa gahom sa Dios sa imong kinabuhi, unsa man nga matang sa pagsulay, unsa man nga matang nga pamaagi ni Satanas nga mapukan ka sa imong pagkamagtotoo, dili ka na mahitabo kapaglaom kay imo mang gisaligan ang gahom sa Dios. Because a godly person who loves God, dili sa gusto nga ang Dios dili mahimuot sa iyang kinabuhi. We don't want to displease God. Mao kini ang kamatuoran kapaglaom. Mao kini ang kamatuoran nga gusto nato kinabuhian sa ato karon na panahon. This is a perfect description of Joseph's character. Ang record sa Genesis 31 kapaglaom, naghatag kanatong impormasyon nga si Joseph ang iyang agalon, si Potiphar, adunay asawa nga gusto jud makigdulog ngadto kang Jose. And it was not an ordinary desire kapaglaom, because the wife of Potiphar, gusto siya kapaglaom kanang gitawag bitaw og sexual relationship with Joseph. And according to the history, the biblical account, in verse 7, that Potiphar's wife was so bold about her desire because she personally asked Joseph to lie with her. Isuon, og sa ato pa ng modern times karon, mura bitaw, og kanabitang, ang pagkaon ni duol jud sa manok, nga ang manok mo'y mutuka, mga higala ko. Pero, you could just imagine ba, mga kapaglaom, ang asawa ni Potiphar, nagsigi og panghagad, ngadto kang Jose. Nungutanak mo ninyo mga kaigsuunan, kung kamu gayod to ang sigig hagaron, usapain yung una-huna. Ang Biblia kapaglaom nagsulti nga si ang asawa ni Potiphar was very bold about it. Karami itong gipakita niya ang tanang pamaagi nga iyang makonbinser si Jose nga makigdulog ngadto kaniya. And I tell you, Bible scholars describes Potiphar's wife as she was really beautiful, mga kapaglaom. Guwapa si ang asawa ni Potiphar, si Mrs. Potiphar. She was very beautiful. And you could just imagine, mga kapaglaom, you look at the beauty of the Egyptians. They have this kind of very exotic innocence, kanabitong fragile kaayo nga beauty, nga murabitong kanabitong, murabitong sa alaga nga iring o alaga nga ero nga kung mo ngiyaw-ngiyaw na gani, murag dili ka kabalibad. But you look at the traits, the attributes and the character of Joseph, mga kapaglaom. Bisag kapila pa magsigig ngiyaw-ngiyaw, tingali kapaglaom ato mga panahuna, ang tingog ni Mrs. Potiphar, grabe tingali ka, kiyot kapaglaom paminawon. Tingali, ang iyang tinawagan kang Jose, Jose! Karami itong pinaguyod nga pinalangi. Nakamatikod mo na kapaglaom kung naamoy gusto,
Nakamatikod mo na sa dalaga pa mo diha karon sa mga dalaga na to karon o karon nga nangaming nyo sa naglambing-lambing babita mo sa inyong boyfriend sa una nga nahimo na imong bana karon. Diba maingon ko sa Dongba, palitikog ice drop. Isuon, kung kana nga lambing sa una nga dili makabalibad ang imong bana. Dongba, gusto kong kanang butong. Tingali ka paglaon sa panahon ni Jose, si Mrs. Potiphar. Grabe, makapatingkag, makapatindog sa balhibo, sa tingkoy, ang iyang tinawagan ngadto kang Jose. At first, Joseph refused her offer and told her that as the wife of his master, he had not been given permission to have a sexual relationship with her. Ingon si Jose, ikaw, asawa ka sa akong agalon. Dili ka pwede o dili ko pwede na makigdulog ni mo. You could just imagine, Joseph was such a faithful guy. Iksoon si Mrs. Potiphar, she didn't stop appealing to Joseph to commit adultery with her. Non-stop nga kapaglaom, murag biyahe sa bus padulong sa Cagayan. Nga si Jose Iksoon, si Mrs. Potiphar, kami ninyo mga kapaglaom, taga-adlaw na lang yun niya, sige og hagdon si Jose. Pero nga ba record kapaglaom nga si Jose, naghinuktok na ingon si Jose, ako sa ninghunaw-naon, murag ganahan mangkwani, kay puti, kay nagbatiis. But Joseph's response was to tell her that to have sex with her would be, I would like to tell you, brothers and sisters, in Genesis 39 verse 9, nga niingon si Jose kapaglaom that this would be a great wickedness and sin against God. Moni ang pinakadako iksuon nga atong buhaton sa diha nga adunay pagsulay sa atong kinabuhi. Nga musinggit bitaw ta, dako ni nga kasaypanan, dako ni nga pagsulay, batok sa Ginoo kon ako kining buhaton nga magpadani ko sa tentasyon kay kini usak kadako nga kalapasan ug kadautan atubangan sa Ginoo. Mo kadto kapaglaom ang pinakauyukan nga paningkamot ni Jose nga dili siya magpakasala sa pagpanapaw to commit adultery o iyang malapas kapaglaom ang pagsalig sa iyang agalon ngadto kaniya. I tell you, trust is important sa atong leksyon. The Bible is telling us that trust is important. Kaya bitang pagsalig kapaglaom, sama kini sa usa ka baso. Na kung mahulog ang usa ka baso gikan sa lamisa, mapusgay ining abot sa salog. Maglisod ka na igsuon og tagpi-tagpi niini. Kung imo man kining matagpi, dili na gyud perpekto ang hulagway kapag laom. Apan si Jose sincerely believe na kini bitang magpadala sa tentasyon. Dako kini nga kasaypanan ug makapasakit, it will displease God, labaw sa tanan ug madaot ang pagsalig usab ni Mr. Potiphar. Ako igsoon nagatuo that this motivation is one of the keys to overcoming any evil temptation. When we truly understand, para bitang ato yung masabtan na ang epekto o ang kadaot sa sala tali sa itong relasyon ngadto sa Diyos o sa tao na hingtungdan kapag laom, dako kaayo kinig kadaot. It should prevent us from hurting other people. Kamudiha karon, na naghunahuna mo o give
in sa tentasyon. Nagunauna mo give up sa inyong bokasyon, sa pagpadayon, sa pagsalig sa Ginoo. Daghan mo mapasakitan ang imong isig katawo ug labaw sa tanan ang Diyos kapaglaom. Ang pagpakasala mong God batok sa atong isig katawo, mo magunis siya ang pagpadayag sa kinaiya sa pagkamadinumtanon. Once you yielded to sin, it is not love, it is hatred, it is the hatred nga sa imong kasing-kasing. Si Jose kapaglaom na higugma siya sa Diyos o sa iyang agalon nga si Potiphar. O ang resulta niini, nibalibad siya sa pagpakasala batok sa Ginoo o kang Potiphar. Nakasabot siya igsoon nga aduna kini harmful consequences nga ang pagpakasala ngadto sa sikatawo busa sa isip ni Jose igsoon nga sa pagpanintal ni Mrs. Potiphar, dili kini niya buhaton kapaglaom kay mao kini ang makapaikag niya once mo give in siya sa pagsulay, lahi na pud nga dugang nga pagpakasala ang iyang mabuhat. Kaya nga nimo kuni kapaglaom, once nga mo give way ka sa unang tentasyon, dili ka na mahadlok nga imo nang buhaton pag-usab. Mabita ng uban na ikanta, kausa na lang, di na jug kumuusab. Pero ganahan man ta mga kapaglaom. Now, the sad part of this episode, iksoon, sa kinabuhi ni Jose, iksoon, nga si Potiphar, si Mrs. Potiphar, gihimuan siya og sugilanon og giakusahan si Jose nga si Jose, iksoon, gusto man lugos kaniya. What a tragedy, mga kapaglaom ba. Siya pa'y namalibad, siya pa'y gibatok-batukan sa usa ka paglapas sa sala nga si Jose nang attempt og pagpanglugos nga to kaniya, mga kapaglaom. This resulted nga si Potiphar kapaglaom, hilabihan ang iyang kasuko. Of course, as expected, laliman muna nga si Mrs. Potiphar ni-report siyang bana. Ingon tingali ang asawa nga to kang Potiphar. Tingali, naglangi-langi. Kay langi, manyod tingali ni si Mrs. Potiphar. Tingali, iyang gingnan ang iyang bana. Dad Potiphar, kanang imong gibilin ba? Nisulod man sa kwarto, oy. May gani kay nakabantay ko, yata kong lugoson. Tingnan niya, naghilak-hilak pa dyan to si Mrs. Potiphar. Si Potiphar, nagikan sa biyahe. Ah! Gibuy-buy, posible niya si Jose kapaglaom. I'm sure, kapaglaom, na sa kalagot ni Potiphar, iya doon na yung ipadakop si Jose. I'm very sure, Joseph told Potiphar, ako nagtuo ko nga si Jose nga tarungan pod to. Ngayang giingnan si Potiphar nga kanang imong akusasyon nga ninako di na tinuod. Pero it seems clear nga si Potiphar naminaw sa asawa imbis unta kang Jose. Namugutay leksyon ani kapaglaom sa ato nga kalibutan karon. Ang kamatuoran lisod kaayo madunggan. Kay kining atong kalibutan, gilibutan sa dako nga kabakakan. Muna nga, ang kamatuoran, lisod pangitaon. Pero adunay panultihon, the truth will set you free. Busa, sulti ka sa kamatuoran. Kaya ang kamatuoran, maghatag kanimo kapaglaom ug kagawasan. Now, many times in the Bible, people suffer unfairly and unjustly. You read the Bible, you will read a lot of stories, kapaglaom, about being unfair, unjust, mga kapaglaom. Pero ang pinakamayong balita that despite of all these things that are happening in today's world, that in Genesis chapter 39, verse 21, the Lord was with Joseph and showed him mercy
bisan pa man dito siya sa pesuhan. Iksoon, nako isulting anak ka ninyo. Daghan kitag leksyon nga itong matunan ini. Lessons to be learned. Thinking seriously about the harmful consequences of sin can motivate a person to not commit it. Because love will never hurt people. Ato yun yung una-unaon sa makadaghan kapaglaon. Nga ang sangputanan sa sala, ang sangputanan sa paghatag sa tentasyon o lugar sa itong kinabuhi na dili nato kinilikayan o dili nato balibaran, mauunta ni kapaglaom ang atong unahunaon na kung magpakasala kita, grabe kagilngig ang sangputanan, mauunta ni ang atong motivation na dili ta magpakasala. Mga kapaglaom, ako ibasahaw ninyo iksoon sa Roma 13, versikulo 9 o 10 kapaglaom. Ako ning gusto isaysay ninyo mga higala kay nindot kaayo ning teksto na nagsulti ka na to kapaglaom karong mga panahon na. Ang mga sugo nga nagaingon, ayaw pagpanapaw. Mo'y isulti, ayaw pagpatay, ayaw pagpangawat, ayaw pagkaibog, o bisan unsa pangasugo kini naglangkob niining mga pulungan nga nagaingon higugmaa ang imong silingan ingon nga imong kaugalingon ang gugma dili mo himog daotan ngadto sa silingan busa ang gugma mao ang katumanan sa kasuguan. Do you love God? Imo bang gihigugma ang Dios? Brothers and sisters, if today you are prepared to commit sin, you are planning to commit sin, I tell you, higugma ang Diyos. Because if you love God and obey His commandments, that will be your motivation not to commit sin after all. Because adun lang kita'y kalamitong kaikag, we have the desire to please God, mga kapaglaom. And if this desire natong i-please ang Ginoo kapaglaom, and this will be the greatest prevention against committing sin. Kaya ang Ginoo mangod kapaglaom, makiuban siya sa usa ka magtotoo o magasapnay kaniya sa liha nga panahon siya pagalutuson tungod sa iyang pagkamatarong. Nakabatikod mo na kapaglaom? Kanamitang, grabe ang imong pagkabuutan. Nga naman nga, halos ikaw man ang hagbungan sa tanang mga pagsulay sa kinabuhi. Inuon, tingali ka, Lord, this is very unfair. Lord, this is unjust. I am obeying your commandments. I am doing what should to do as a righteous person, being my sins are forgiven. But why is it that the world is persecuting me? But there is the good news for us tonight, mga kapaglaom. Because God blesses righteous people. If you're going to read in Matthew chapter 5, verse 6, mga kapaglaom, iwan ang Ginoo, bulahan ang mga gigutom o giuhaw sa pagkamatarong kay sila pagabusgon ko. Ayaw kahadlok kapaglaom nga imo kining buhaton ng pagkamatarong sa itong kinabuhi karon. Ano man, si Jose nag-antos tungod kay gusto niya ipadayag ang iyang integridad. Do you know what is integrity? Ang iyang tempter, ang iyang maninintal, kaya wala man siya mo sugot kapaglaom nga si Mrs. Potiphar makigdulog kaniya. Nanimalus si Mrs. Potiphar pinaagi sa pag-akusar kaniya sa usa ka maot kayo nga krimen o gitambog siya kapaglaom dito sa bilangguan. Matod pa ni Sister Ellen G. White sa Patriarchs and Prophets, page 218, paragraph 1, ingon iso ng maonga
konteksto sa patriarchs and prophets. Had Potiphar believed his wife's charge against Joseph, the young Hebrew would have lost his life. But the modesty and the uprightness that had uniformly characterized his conduct were proof of his innocence. And yet, to save the reputation of his master's house, he was abandoned to disgrace and bondage. Kung ito si Potiphar ngadto sa akusasyon o allegation ni Jose, igsoon ko. At that moment, dili mabilanggo si Jose, siya unta patyo na. Pero tungod kay nakita niya ang pagkaligdong o ang pagkatulid sa kinaiya, nga nakita igsoon ni Mr. Potiphar, mao kadto ang proof of innocence. Kana bitong ligdon ka, buutan ka, matarong ka, that is your proof of innocence, mga kapaglaom. Muna siya ang pamatuod nga ikaw inosente sa mga binuhatan nga dili. Mubitaw na usahay na ay mga kiat, na ay mga maldito, na ay mga badlungon sa eskwilahan, kapaglaom. Kamatikod mo, mga teachers, kamatikod mo, estudyante ko sa una, naadyo ko'y classmate sa una kapaglaom, mga pertinyod ka sabaan, pertinyod ka kilas, pwerte jud ka kanang dili jud kayo behave energetic jud kayo. Muna nga og naa may maguba nga kaang sa eskwelahan, na may mabuak nga jealousy, wa jud lain dayon nga suspect katujud akong classmate. Nay one time tungod kay kusog kay hangin, tingali luag-luag tong blade sa jealousy kapaglaom. Nahulog ang jealousy, ang blade. Nabuak. Mujoy pag-abot sa among maestra. Pag-abot sa among maestra, ingon lang siya, kinsa may nagbuak ani? Ikaw na pod. Ikaw ha, badlungon yung kay ka. Ingon na yun akong classmate. Dili man to ako, ma'am. Ingon na akong maestra. Kinsa ba na ka pasakin ng dali? Ikaw may grabe ka. Kilas kayo. Ikaw may pinakabadlungon. Igsoon, bisag kapuyo na akong classmate. Kay ang iyang branding kay si Aw siya, badlungon siya, maudyod ang mapasanginlan dayon. Mo'y perminti, last touch. Pero si Jose, nakabalo man yun si Potiphar, nga si Jose matilod anon. Bisan tuod pa grabe ang pahaba kapaglaom ni Mrs. Potiphar, ingon na lang yun si Potiphar. Itambog ni Spesuhan, aron malikay sa kaulawan ang iyang puloy-anan kapaglaom. Kung imong basahon ang Genesis 37:36, Genesis 39 verse 1, kung ikaw ang naa sa lugar ni Jose kapaglaom, utana ko nimo ba? Unsa ka ni matang na klase ng pagsulay sa imong kinabuhi? Mayingon ba ka nga, ada, gamay raman niyo eh. Di ba? Tingali, mayingon ka nga, para rin katunga ng pagsulayan eh. Igsoon, I will tell you, every temptation is just like entering a danger zone. Mga kapaglaom, kung mo-give in ka sa pagsulay, sa tentasyon, you are in danger zone. Kung mubalibad ka igsoon sa pagsulay, you are also in the danger zone. Masakitan sab kagihapon tungod kay wala ka mo-give in. That is how this world operates, kapaglaom. Pero ayaw kabalaka. Just like the time Patriarch Joseph, sa diha nga si Jose kapaglaom gisulayan, gitintal, the Lord was with Joseph and this gives Joseph the confidence and the motivation to continue the innocence and the uprightness and the modesty kapaglaom. Igsoon, sa diha nga si Jose itintal ni Mrs. Potiphar. Ang rason na yun igsoon ni Jose, akong usbon, he cites loyalty to God and to his master, Potiphar. Kapag laom karong gabi ho na, are you a loyal Christian?
Are you a person with uprightness, modesty, and innocence? Ang yawa kapag lam di yun ni mahimutang, gusto yun ni siya, paggangon ka sa imong pagtubo, ingon nga usa ka Kristohanon. But I have a big message for you tonight. As the time when the Lord was with Joseph, and today, the Lord is with us. Hinaut igsoon, nga ato makutluan, og dugang nga pagpamalandong, ang gahom sa Dios sa atong kinabuhi, and never yield into temptation. Do not submit to Satan's power. And make this in your heart as a motivation that you don't want to displease God. Bear in mind, put this in your conscience that you want to please God and you love people around you and you don't want to hurt them, specifically in a temptation of adultery. Pangawat, panapaw, pagpamakak. Ang nag-Ginoo, magapanalangin ka na to. Amahan namo, salamat sa imong gugma. Salamat sa imong kalooy, imo kaming giubanan. Hinaot na katong mga pagtuon namo karong gabi una, magatod namo sa kadaugan, kay ikaw, nakikuban manusap ka namo. Salamat sa imong gugma. Sa ngalan ni Jesu Kristo.